So hi guys, na ako karon sa Maasin City or sa Macrohon kay Nanagkot me sa akong puntod sa akong lolo ug lola. And karon kay manguli na pod me. Then hopefully then lain pud akong gipamati ron. So see you guys. Hi guys, so di ako karon sa matalom sa Super Bowl nganhimi mga on karon and go siya sa beach guys. Di kayo siya klaro. So tapat sila nagpili og mga sudan namo na kung kanon karon. And guys, diya po diri ang duol ang Kanigaw Island. So makita diri ang Kanigaw Island guys. So napod sila sakayan diri pa doon sa Kanigaw guys. Kung ganahan mo mga to guys, pwede mo naman sa Super Bowl para makakain mo. So kita na kanya guys. Bye. Hi guys, so manamig kaon and busog kayo mi. Then mga tumi karon sa Hilongos kay kuan gyud magdagkot gihapon mi og kuan sa puntod sa among tiyo. So montage nang ta guys, bye. Gonna give you my all.
So guys, sumana jud mi og ari sa puntod sa akong kuan tiyo. So ato na pud Baybay kay nanapod nga to dapit magkaan na pud may mag dagkot na pud mi ngadto. So siya guys.